Mahim gabi mga lodi. So mga kamangkoy, ato lang ning hisgutan no karong panahon na ining gabi una nga sunod-sunod na gid ang linog bago ra gilinog ang Bugo nga area sa Cebu North karon ang Davao region na pod. So wala gyud tay laing saligan ini o masampit. Kini ra gyud ang atong Ginoo kay siya ra ang nasayod sa tanan, iyahang pagbuot kining tanan. Usa hugot kinahanglan hugot atong pagtuo kaniya. Kay naa man siya isaad matud pa diri sa balaang kasulatan sa sulat ni Salmista David, mao ang Salmo 46:1 ug 2. Ang Dios mao ang atong kusog ug tagapanalipod. Andam gyud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Sa 2, busa dili kita mahadlok bisan pa og muda. Motay-og ang yuta ug mga tumpag ang mga bukid ngadto sa kinaidadman sa dagat. Ubisan pa kun mudahunog ug grabe kakusog ang mga balod sa dagat. Ug mauyog ang mga bukid tungod niini. So wala tay angay kahadlok kay naayang saad.